Duman sa paspas nga paglambo sa panahon nga nanguhong ang mga istrukturang puthaw ug konkrito. Doon na pa ba'y luna sa dako nga mga dakbayan ang atong kinaiyahan? Niyay barangay sa dakbayan sa Mandawi nagmalampuson sa ilang programang urban gardening. Si Jaworski Alipon, live ron gikas barangay Subang Dako sa dakbayan sa Mandawi. Jawo, unsa nay gama sa urban gardening sa Subang Dako? Dagan kay ni Leo, mukha nga yun ka dire, labi na ka itong mga hilig mo kaunugutan, kaysa ako atubangan pa lang, doon ay kamunggay, sa akong kilid, doon ay kamatis, doon ay taong, kumpletos ricados na lamesa na lay kuwang Leo, dagan kay mga matang sa mga utan ng ilang gipananom din ni, duwa ka buwan na ni, bago pa ni, apan ilang gipalapdan kining ilang urban gardening din sa Barangay Subang Dako, kay kung tuuhan nato ang World Health Organization, moingon sila nga 6 milyones ka mga tao sa Tibok Asya ang mamatay matagtuig tungod lang sa polusyon sa hangin. Busa ko nagpuyo mo taliwa sa mga infrastruktura o mga dagkong ang mga edipisyo o kanunay mo ma-expose sa kadalanan importante ang mga pananom o mga punuan sa kahoy nga mo'y makatabang aron mapugan ang pagkatap sa mga pollutants nga musagol sa hangin kundi mapugan posible nga makadaot sa sistema sa lawas. Dungan sa paglambo sa mga infrastruktura o transportasyon, nilapad sa mga hagit ngadto sa publiko nga mabalanse ang pagkamoderno sa panahon sa pagpanalipod sa kinaiyahan. Kundi may mapugnan ang paglambo, may mahimo ang mga barangay. Kini ang dugay ng programa sa Subang Dako sa dakbayan sa Mandawi, ang urban gardening. Nagkadayang matang sa tanom nga makatampo paghatag og oxygen ang naakaron dinhi. Seryoso ang barangay pagmintinar ini, gani nilapad pa ang luna nga ilang gitamnan. Niabono sila og yuta pagpahimutang sa gitawag nilang garden sa pobre. Mga utanon sama sa taong, tangkong ug radish mo'y makita dinhi. Ang barangay worker nga si Shoni, usa lang sa mga nitanom ug utanon dinhi. Gawas nga may makaon na sila, makakwarta pa sab siya pinaagi sa pagbaligya sa mga utanon. Makapagaan. Ngano man ma'am? Dili man nimo mapil ang kakapoy kung mangguna kag mananom ka kung makita na nimo nga naana kay maaning mga bunga ba. Himsog ug presko ang mga utanon kay tambok sab ang yuta nga gigamit nga produkto sa vermicomposting program sa barangay. Ipangita nato ang kuan kining ni ang doon na bitay commitment and passion gyud sa pagpananom kay kung wala man gud sa semana, sa kabuan, or after a year, wala na. Leo, di lang ang barangay Subang Dako. Apan bisan unsang barangay, labi ng kining himutang din sa Metro Cebu, mamahimo gyud kung dunay sila igo nga luna, kining nga maong dapita diri sa ilang garden sa pobre, diniihanok ang mga basura kaniadto. Nila nahuna-hunaan nila nga posible pa rin mapahimuslan, ilang gi-landscape, ilang gi-develop, ano ni ilang gitawag karon nga garden sa pobre. Leo. Jaw, agad sa atong tibukbuhan nga pagsaulog sa ika-28 anibersaryo sa TV Patrol Central Visayas, unsay umaabot pa mga kalihukan sa Eco Patrol? Dagan kay ni Leo kay doon natin giimbitar sab ka mga tinunan gikan sa nagkadayang mga tungaan Leo ang atong tinuig nga Eco Patrol competition. So ato silang ipahimo og mga produkto gikan sa mga recycled materials nga mapahimuslan pa. So ato nang i-display karong August 31 Leo ug doon na sa tay himuon nga climate change seminar alang sa nagkadayang mga LGU. Leo. Kapamilya Jaworski Alipon, daghang salamat sa imong live update.